ka. Na, kuha may santo la plano. Giilad ka na nga sinungjon. Kay lakas tingog. Ana, wala dyan na ilad. Ay, dyan makang giilad nga. Nagpanungjon-nungjon man siya. Istorya las. Oh. Hala, salamat, Jud. Kay. Sungkit na din, mo? Ikaw mas tungtun niya. Pasaka ko nun mo. Kasaka ba ba ko nun ka? Saan na ba napagsaka? Nabuang na. Pila man ikabuok nang. Hotdo naman ang hinugtanan. Kana ako'y bisita ni Kalunis. Daghan man siya day, daghan man yung hanso. Tamis man. Di raman siguro mabundag do kay di raman pud kadyo habog. Hadak man di ay. Daghan bitaw ija ko nang gi-reserve. Ano sa kang ingka ha? Nana day, kauban na. Sige. Dughang. Uy, to ana nilagaak na. Sapa? Hala ka pa na ko, ginakan na kuha. Gre, tang isa din kay gisuma. Oh. Ani di mabunog kay bunodaan. Ano ligid na. Tuwa. Eh, ara pagka. Antir. Salip dan. Na, salip ng budari na yung kitan. Uy, nako go. Uy, nasangit pa din. Napay duha ka dabong nang. Ayaw nang dabong. Ayaw nang dabong. Kasayang. Uy. Buso sa banyo kun kay nagtamong politikuan. Tanawa, kung na din siya tama hinog na. Tara na. Tama sa ko. Hinuin. Tapos ibabaw. Haman. Napa di ay hapon daghan pa? Uy, narabay lupi. Ato ko po dia. Tiri, hawam re tir kanay lubi diha. Haman na pet. Tapos mo ito atos. Kadto atos ko ano. Wadyo ko kita. Tir, adyo mo re tir kanay lubi. Gusto sa kon makapkap sa konter. Para sa dali. Ayaw na na. Kay, lisod na, di na maabot. Tumoy. Dali na lang. O Ginoo. Dali na lang, kakanin ako na. O na sige. Salamat natagak na. Sa kay ako ning lisensyuan. Diyan na. Marami salamat. Ito na lagi. Pilaskuhan. Ito na yung nasunod. Day. Ha? Salamat sa imong pilaskuhan o banday kay kanang kuan day. Di kani mao na ni. Di, salamat Ang lang. nakuan ni Jag. Durami day. Nga may ragani. Mauwa ba ko nimo day, di lagi sumukuan nimo hata kana. Sabar diha. Sabar diha. Dali na. Uko. Sabar diha. Pahugmahin ako sa kubag. Oh naa. Kaya ang sudlan. Day. Durami Kagag Ginoo. Kagdira. Sako. Ni Halas dalton giganahan. Kaya kadung. Kadung. Sabar diha. Ato ibutong kay pandiro. Thomas Dalton nag-safety na Dalton. No. Wa nagiuli. 4. 5 uy naitot mo Dalton. Nga naman. Muapil pagkagihat. Nga? 8. Ano na ikaw magdala na ako magdala ko. Dalag di mo doy? Dag na. Day. Ha? Hindi na pabaylan ng habilin, imiling na habilin. Tiyag na pa. Habilin ang jakuan. Wadyo ko magdahom na ni Jaw mo tamis dani imong kuanang. Tamis na day, dito na kuan ka na ni Nani kuan banganan? dapit. Ako may bitighinlo sa kanan ni kuan dito mo pinang mga eskwela bangan kuan sila sa kanan ni dito ni Samir ba day. Na dito gikan ka dito hani ba tong lugar nga. Dako ka jud mga gabi. Ang sila ingong kuskusin nila ato ning ultin sa Kuana ni si Ja imo na din ang pinaliwat. Oh, pinaliwatan na. Mo de tamis ka adyo. Dagko pa jud. Dagko na sa una. Aron kada ko ingag may gamay naman doon. Dagko magyapon ka adyo. Salamat nang ha. Wala ka nang uban. Di na napabayran bantay mag imong bayran na imo na na. Bid na mo. Bid. 1,000. Diaw. Pila-pila. Adyo pila kay mao ra nagbag-o. Ito man ipalit ngapon. Palit na lang na dito. Sus, grabe guys, di ka dyan ka magmahay na ning buungunan kay Araga dyan, kadag ko, artam isa niya, nakatilaw na ko rin ni Agi. Dagko ka adyo, arang dagko guys. Ning sinaaran. Oh. Pakain sa tong bisita ni Kalunis. Charo di maggusahan na ni tong bisita. Nipis na pagpanit anak do kay ganun mo
Dagko man po ni kadug sud. Di man ni si Zayo gagmay og sud. Dagko man. Ano na yung kuan? Liwat man nimo. Libat ko na silong sa mo. Kita na ba doon na? Saday. Sag dinalaman. Taon na ah. Way ahoy danang. Ali ito. Na siguro pa aping kana nagkumpitang aping. Hoy. Hoy, bibi. Bibi. Isa kay tirla kana makakitas ng pinilag makasakay na. Bibi. Ano man yung ibali mo na Di si undoy ra himo sakay di hayatag ra ng undoy. Ay sus day ag-aping to ano mo day. Ana lagi akong aping nagkumpitay. Pingra. Ang katos ka pa. Mata no. Tir bukala sa tir dan tir palingkura. To as yang papa bisag sa kanang lisad do. Iya di yang papa gad ag-aping. Galangan pa jud buhok nang. Aga kay tulid man liwat nila. Mag-ama. Lagi liwat nila. Aglikod tir ilak sa tir likod. Di si undoy ra na. Atso kay imong il. Di ako ra. Kaya Ang napag ka. Di na. Likuan, ni bata. Asos kaya ra man sina. Di na, panington po ko. Diya. Aso na lagi. Ay, sana ako rin ito. di ako ra lagi yun na. Di aw. Halaga jud ka. Ano dali? Uwo mo punta. Pagtarong diha. Siguro mo naman yan na unta. Marami dagang salamat sa Salamat pod. Salamat. Ato sa minang. Ato sa mi. Bye-bye. Bye-bye Lula. Ginoo ko. Mm. Oh, Diyos. Bye-bye na Lula. Bye-bye Lula. Mo aping day. Lagi nagkumbitay. Hindi na sa masakitan. At least na ihang aping. Kay og may pagkakuan. Laki ijam gyapon. Bisag gihapon. Kansi ko. Iswerte na ba kung laki? Kurami. Ah. Tag-an laki na day kay ikaw namugas ko dian. Jarang ito manaho. Murakog na kuan iring gilagit. Anak ka. Oh. Uli-uli ana mo. Gyapon na nambok ko. Pag mag-upira. Pati siya nanambok gamay raman ni. Nanambok na po no. Tigkaon mas ang salin. Sayang magsalin og ilabog. Ano ka kaning kibad na? Gamay ra bitaw kadoy sa kuan pa. Ang tiya, grabes ingka nagkagwapas ingka Nga na siguro nang hinubigan. Nga na gurang mahinubigan. Nang nagwapas tiri nang no. Nga na minjo no, nahinubigan man. Nagwapa bitaw si Jaday. Ug maminjo day magwapa no. Magwapa. Tiya. Awa bitaw ikaw day nagwapa na kasama mga anak. Tiya. Gwapa ko no. Wa mo na nay kuan, wa mo na nay ka. Balibad gani. Gwapa ko no. Gita aris amin nang kahapon na. Salamat kadyo ha. Dagang salamat sa mga grasya. Kurami nga kining imong kuan tunagan to sa Ginoo. Ay, Ginoo, salamat. Ha, Ginoo na naglihok. Ato sa amin nang. Salamat nang. Bye-bye. Uy, lampas ng pidila. Parang kaluoy. Nagplano man dyan kung tagaan to si Jakay. Di palit ni Jaguan. Di man na mudawat og tagaan ra. Mungkin hanglan pangajuan pud og buungon arang mudawat. Aga magaling gihatag sa orang kentos nga kato sakit siya. Isa pang gibaylo og mga utanon. Mo lagi di na mudawat lagi. Mo nang kinahanglan imo pang dawat og ijahang prutas kay arang mudawat si Jaga. Gamay ra ganito kay gamay ra pay sobra. Ug daghan pag sobra lamin tag daghanon kay luoy lagi pud sila. Diya mao ra man pud. Masulaman makapalit sa og sudan. Lagi luoy naman pusasan magkiang na pud to. Ikaw man di bawon. Kaya nay kay paras bisita nay. Ay ikaw ara ni ibilin na ni nay. Kaning dagko nay. Kare. Henda. Tuloy mo ibilin. Danhi kay gasas. Ja magdara kog usa dito sa mga angkan inugma. Mga jud mo ko postire. Mag-live ko na okay ra. Sige. Abrira na ayla kay mukhaan ta. Nay, paliw ko na ikaw ang pakondre paras bisita nato ini kalunis karang dagko. Dadi magdag sa ko. De, kanang pidila na iuli ra ba kuno na? Ay uli ni. Padala mang Di kini. Ano naman na? Pwede po, depende mo basta kanang tulo, karang usada din ang usa sa among boarding house. Anja karang tulo na isa sa ko na kay nigkamandi na nato kan unay. Bisita. Bisita okay. Na nagpanit na. Bisita. Lagi walop na. Pisan. Ala ay aso sandi ha kay. Karong lamit tanawon ba? Ala sorry. Mawalop gud ka nagbasama da. Kare halam ring usa handa doon sa boarding house. Haladang sorry. Nawalop? Wa. Awa na. Nga naman. Wa oy gurapan. Abi paglamisan na tigbasan mo oy. Dito pa rin. Isid pag di ko tayo taparan. Ay! My goodness! Ano ba dudes? Tawa mas Dudes dad. pa. Hiwa ka dudes? Ano man palaplap dods? Live ka? Dods palaplap bada nang imong himisong. Joke ra Yan bitaw. pala si Rabulionis.
Joke ra, Dods. Naplat pa ko na ka, Dods. Lamig ka, Jo. Ijara, dyan di pala rapo. Trapo. Saan trapo? Si Misa. Di, ba ulang anak. Ako ba kasi ako nagbukod anak. Hindi ato ba? Ito sa kunin tagda ha. Kaya, seryoso ko na rin. Kaya lami. Kan ka tayo ko kulwaan. Yan, mandidi na. May takas na na, anong nakadidiun. Mita, walang iin. Nauli na gajagahang duha. Gani na rami nauli daris amo ang bye inja. Nang hipos-hipos ko diri sila ondoy kay naghatod og perfume nag-deliver kay dami ni order nga perfume dito sa Pikas nga sitio. Dari ra gyapon sakop sa poblasyon kay sa poblasyon naman minamud mo pay pag-uli nila alas 5 naman kapin. Si Dalton pakanod tani hapon. Aron Yahan naman ang giinit. Bawal maguni sa microwave or itak ang pwede ra ni sa initin sa baso butangan rag kanang init nga tubig. Init na po siya. Dali raman si init. Kan nahumok na. Dali raman si mo to basta kanang gamit kanang breast milk nga storage bags. Sa juk ka dyan matug na. Ag nakalami guys is kuan siya kanang pang food jud siya ba na BPA free ja. Food grade material siya. Radiation sterilization ja. Odor elimination wa pud siya baho. Ja na gibutang dari bawal si jang kuan warning do not microwave or boil. So bawal si jay itak ang nga na ra huwa na jay init para mo to. Ay manihapon na gamang bibi. Di ara gamang bibi di ang laagan nila. Ay pili na siya ang ng gangtiil. So, lang sa likod. Manihapon gamang bibi. Para maglakta ni. Wa man. Lakto lang. Hawirisan ako mag-kuan ko ang ibalik. Wow. Init ka mo adjug plato ni Dalton. Kaya hanggi boil ang plato. Sige, sabi Ilis ko sanina kay namitpit kung ganyan sang singot. Stay doon. Ayaw. Grabe na jud guys. Bilbil. Wala na jud buros. Tambok na jud ko no. Di kay nga na jud ko nang wa na thyroid. Unsa? Isod ko mukaon. Kay gutas na pasusok ko. Madjugan ni guys kay okay aga ang medication kay di pa okay kang medication samot ko kadako kay mag-hypo man ko basta di mo. May question ka lang. May nga nagkao manila meron pa ikaw kay ko Seaman. Nasa na imong kao kay eat na ikaw. Oy wa, hay ba ko gigutom na ka? Oy, luya gigutom na magintaw na mag-baby. Eh, nagkain mo ng vitamins mo, ni vitamins ni Dalton sa mga sikpangutana. Pero minilas nang ipakita sa mga vlog. Init pa manak! Init pag imuhang spoon, napasok ka. Napasok na ginoong simod. Mamot ko sa mapunda kaya murag balik-balik kaya maura mang pagkulo tanan. Uy, so ko ay lagi malit o kung itsinanay. Yara. Pag ganyan ni Martin. Asa ka ba rin? Ganit ni mo na tun. Suko na ka.